Tahigaro na, no, nga gitagaan ka sa parokya sin oras, no, nga atong mapabalik, no, ang atong tinaraan na sa Lawa nga Sirong, na para na aton, huwag man sa nakalimti, kaysa sa Lawa man sa kadapista, daw na sa na-overtaken sa mas popular na sinulog. Kaya ang sinulog magod, sa tibok magudak ba yan sa Sugbo, no? Ang Sirong is sa Puro Raman, no? Actually, tulo ka Sirong ang Pilipinas, no? Sa research, no? Usa is, may Sirong ang Kantilan, Surigao. Ang Kantilan, Surigao is one of the oldest towns in the Philippines, no? In fact, unong sa lungsod sa Surigao, Kantilan na nasa sa una, no? So, it's one of the oldest. Ikaduha na Sirong, Sirong sa Oslo. Ang Sirong sa Oslo, kung inyo makangato ka mo sa Oslo, ara sila itako, kaso nga itong baluarte at kontra sa mga pirata gikan sa Mindanao. Ang ikatulo nga Sirong, ako nibawan Sirong sa Puro. Tungod kay ang Sirong, actually, usan na sa kapag-ampo sa una sa mga taga-Puro na mag-andam sa pag-atake sa mga pirata gikan sa South. So while inighabagat, padungan mga pirata gikan sa South at mga taga-Puro, mag-andam na sila sa ila hinagiban pinagi sa pagsasaw, pag-ampo na doon ni Santo Niño. So gato nila ang mga pirata pinagi sa saksana nila na gitawag Biray. Amo na nga aratay? Biray, Biray. Kaya buhaton sa una, magdagan ang saksanan, mag-andam na sila po sa atake, no? So mag-ampo, mga liya, magsasaw, no? Nga to Santo Niño, nga unta, mapilti ang mga pirata. No, so amo na'y nanumag, biray-biray ta, no? Pwede, no? So ang amon di tagaan si tinabuhi sa ra, inuod din nga nahitabo din sa lungsod sa Puro, panahon sa mga Amerikano, no? 1940s din eh, no, nga storya. So, inig-abli sa pasundayag namon, amoy pag-abot ni MacArthur, no? So, nakadumog ang mga taga-Puro nga sa radio nga niabot na si MacArthur. But instead nga masaya, na malipay sila, kay pipila ka adlaw Pasko na lang, saan naman ilonggo si MacArthur? October 20, di ba? Pagka December 7, amo naman ton, may patay sa Puro, no? Gimassacre. Kung dinamdum ka mo, gipatay aton mga apuhan, harap ang kay mga apo siguro di rin, no, na mga buhi pa, dira gilabay ang mga gipangpatay sa sapak, sa muda, no? Kung itawan nila ilaza, no? So, amo na, instead nga mag-celebrate sila sa Christmas, daw gyapon sila nabalisa, nahadlok, kaya hapon din naman sa Puro, no? Nagsurod-surod naman. So, amo to nga may massacre, amo to na makwit ng mga taga-Puro, may na-interview na kung sinang Julita, no? Ano, naglingko niya ra? Sinang Julita. So, tisa nga, bisa na makwit na sila, di ganila kanintan magnobina ni Senyor Santo Niño, mag-adto sa langob, sa kalasangan. Sige ka na sa lampo ni Santo Niño na maundang ng lubat. Until one day, naundang yun ang lubat niya. So, amo na, pakita natin sa ang katapusan nga ipasundalag na mo, part is, una nga pista sa Puro pagkahuman sa gubat 1946, no? Kay ang pag-abot sa mga Amerikano January 15 man, January 15, 1945. So pila ra ka adlaw pista na, so wa sila ka celebrate. Nag-celebrate na sila pagka January pagka the following year na 1946. Og dili na nato dugayon pa atong sugaton sa masipang pakpak ang Santo Niño Parish Performers for the Sirong Maiden Performance! A round of applause, everyone! So, hello. The Sirong Maiden Performance consists of 52 dancers, 15 are males and 37 are females, coming from the 6 different clusters of Puro. Once again, let's give a hand for the Santo Niño Parish performers. Do you
6 months after he was forced to flee from the Philippines, General MacArthur makes good his promise to return. Thank you.
await the announcement from the president that the Japs have surrendered unconditionally. Thank you.
Wow! What an amazing performance! They have truly shown how talented Porojanos are through the jaw-dropping performance. Thank you.